From the university recognized by the Commission on Higher Education as a Center of Excellence for Agriculture, Biology, Forestry, and Veterinary Medicine, and the Center of Development in Environmental Science, Mathematics, and Teacher Education. This is Station DXMUFM 88.9 Development Radio. Development Radio. Broadcasting from Central Mindanao University, University Town, Musuan, Maramag, Bukidnon, Philippines. The XMUFM brings you Newsbreak. Higala maayong hapon. Adlaw karon nga Lunes, January 19, 2026. Ug ania ang atuang 3 o'clock news break ning sibihang DXMUFM. Kini ang inyong tigbalita, LG Iman ani nayon. Alas ato mga balita, gikumpirma sa Food and Drug Administration kon FDA nga nakadawat sila og 25 kun 25 ka mga reports kabahin sa voluntaryong pag-recall sa pipila ka batch sa non-OptiPro ug non-Kid OptiPro nga gatas alang sa mga puya. Sa mao nga ihap 18 niini adunay kalabutan sa mga isyu sa panglawas nga nasinati sa mga kabataan human miinom sa apektadong produkto sama sa pagsuka-suka, diarrhea ug kasakit sa tiyan ug adunay pipila ka kaso nga nanginahanglan og tambal sa ospital. Tungod niini, gisiguro sa FDA nga padayon nilang gitan-aw ang tanang reports ug nakig-alayon sa mga hingtungdang ahensya ingon man sa Nestle Philippines Incorporated aron masiguro nga husto ang pagpatuman sa pag-recall sa maong mga produkto. Gipasidan-an usab ang mga ginikanan or caregivers nga bantayan pag-ayo ang panglawas sa ilang mga anak ug dali nga magpakonsulta sa doktor kung makasinati og sintomas. Higala mao kana ang atuang 3 o'clock news break ni sibihang DXMUFM alang ning adlaw nga Lunes, Enero 19, 2026. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman Aninayon of DXMUFM 88.9 Your Development Radio.